Mabasa ba? Kung di mabasa, pildi ka. Kung di mabasa, naog ka. Kung di mabasa, ang kunong ba nimo nga nasayop ka. Kung di mabasa, magpabautismo ka ba kanako. So, nga na ang gitawag nato og dili maayo nga klase nga debate zone. Mayong hapon na pastor, no, sa ko Katoliko gyud, pero open man ko sa tanang mga religion. Ang ako lang pangutan na pastor no, nga ang sa inyo bang religion naa ba mo'y ingunta saway o ikasaway sa kaning nga Katoliko? Sa among nga religion naa ba mi ikasaway sa mao nga Katoliko? Igsoon sugin lang ko kamo comparative lang gyud ang mahitabo. Sama sa Katoliko, mo comparative gyapon sa mga Protestant. Ingana, namugutay duha ka klase nga criticism igsoon. Ang constructive criticism o ang destructive criticism. Ang Seventh-day Adventist naa kami sa constructive criticism. Okay? Go ahead, follow up. Okay. Kung ingana pastor no, na may panurdihon nga ang tinuod nga religion katong nagsangyaw sa gugma. O kung mayingon pag nagsangyaw sa gugma, of course dili ta makasaway ngadto sa uban. So, unsay reaksyon nimo niya pastor? Ang ako reaksyon niya na igsoon, wala gidili sa Biblia ang constructive criticism. Ang gidili katong destructive. Mismo pa si Jesus Christ naggamit ni anang mga constructive criticism. Atong tanaw na Biblia. Dirita sa Juan Kapitulo 2. Okay? Pero atong tanaw nga kini gihimo ni Jesus Christ uban ang gugma. Basa na ko. 2 sugod ta sa 14. Okay, 14. Tanaw na to ha. Og sa sulod sa templo, iyang nakita ang mga nanagbaligya, mga baka, mga karnero, mga salampati. Meaning to say, nagligosyo sulod sa templo. Og ang mga tingilis sa salapi, nga diha sa ilang pamatigayon. Og nagbuhat siya latigo. Kinsa naghimo? Si Christ. Nga pisi og iyang giabog sila, tanan. Uban ang mga karnero o ang mga baka ngadto sa gawas sa templo o iyang giyabo ang mga salapi ting pangilis o iyang gipangbalintuwag ang ilang mga lamisa. Tingali, kung dini pa sa itong kapunahonan, unya matawag nato nga wa pa siya mailhi nga siya ang Dios, gi-criticize na siya sa Facebook. Grabe na kani ang mga baser tingali nga noon sa baka nganong gipang balintiwang manimo ng lamisa, wa bagini mo ibatasan, sulod pa gyud sa templo. Gipang abog nimo mga tao, nagkuha pa gyud kag latigo. Tingali sa mga tao nga wa pa makailan ni Jesus Christ, mapuno si Jesus Christ sa bus dinhi sa FB. Si Pablo, nagingon si Pablo kung imong tanaw ng balang kasulatan. Dili ni siya destructive criticism ang gihimo ni Pablo. Apan kini usa ka constructive criticism. Atong tan-awon kung unsay giingon ni Apostol Paul. Galacia Kapitulo 1, versikulo 7. Dili nga adunay laing maayong balita kung dili adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa mayong balita. Mahitungod kang Kristo. Apan bisan pa kung kami o usa ba ka manulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo ng gikawali kaninyo ipatunglo siya. Alang sa uban, kung wa makailan ni Pablo og si Pablo nasa tong kapanahunan karon, grabe nang criticize sa Facebook. Gani si Pastor Bacalaris sa Facebook wala maglitok og ipatunglo. Pero si Pablo naglitok og ipatunglo. Meaning to say, dili kaya ni Pastor Bacalaris ang paglitok anang ipatunglo. Kung si Pablo na parong panahuna, gisaway na si Apostol Pablo. Ayo na nag-criticize din sa Facebook. Busa ako mingon igsoon. Na ay constructive criticism, na aside destructive criticism, ang Seventh-day Adventist, magpabilin kami sa constructive criticism, meaning to say, agi og pag, gitawag nato og pagtudlo, uban sa gitawag natong kaagop. Atong basahon ang unang Pedro Kapitulo 3, versikulo 15. Okay? Unang Pedro 3:15. Atong basahon. Hinunua sa sulod sa inyong mga kasing-kasing. Katahiin ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo,
kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon, buhatan ninyo kini uban sa kahagop o kataha. Mao na nga si Pastor Bacalaris wa gyud maglitok og ipatunglo sila. Okay? Palapigson. Okay, kani po siya, Pastor, kani po mahitungod po sa Biblia nya na may uban god nga mga religion nga magdebate kay kinsargi ang insakto sila ha. O nya normal nga magkalahi ang ilang baruganan kay ang nahitabo managlahi man pod ang Biblia nga ilang gigamit na, Pastor. Tinuod ka na igsoon mismo sa panahon ni Apostol Pablo. Na nang gitawag nato og debate. Inoon sa bagay na may kategorya. Na healthy discussion, na say debate. Kaya ang debate man gud igsoon, ang definition sa debate alang sa uban, it is an oral contest between two opposing sides at definite time sa definite nga place. So kung walay time, walay place, walay proposition, mahulog na siya nga kali-kali nga lantugi. Okay? Now, ang healthy debate ang mas maayo. Kanang gitawag nato og kining healthy discussion. Dili ng straw man, dili ng murag gitawag sa uban og Oxford debate. Mabasa ba? Kung di mabasa, pildi ka. Kung di mabasa, naog ka. Kung di mabasa, ang kunong ba nimo nga nasayop ka. Kung di mabasa, magpabautismo ka ba kanako. So, ingana ang gitawag nato og dili maayo nga klase nga debate igsoon. Pero kung imong tan-awon igsoon, si Apostol Pablo naghimo sa pagpasabot. Nakiglantugi, pero kana sabto nato nga usa ka healthy nga pagpagkagiglantugi. For example, dinhi nato basahon sa Buhat, okay? Buhat kapitulo 17 bersikulo 2. Og sumala sa iyang dabatasan, si Pablo misulod ni ini og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Alang namo nga mga ministro sa Seventh-day Adventist, gidid-an namo ang amo nga mga sakop or nagdili ang among policy sa pakigdebate. Pero kung pananglitan adunay panahon nga naalanganin ng iglesia, unya gikinahanglan gyud nga bubarog ang Seventh-day Adventist. Ang himuon sa Seventh-day Adventist, meetingan ni siya. O guman og meeting, maaprubahan nga adunay debate, ang himuon sa Seventh-day Adventist, dalon dito sa simbahan, uban sa pag-ampo, o uban usab ang pagpuasa. Kay ang debate igsoon, dili niya padaghanay o kaalam, kundi pagpresentar sa kaalam, nga diin ato nga madawat. Kay kining mga mensahidor igsoon, mura ni sila og globe, sa smart, nga promote sa ilang nga mas maayo ang globe, mas maayong smart, kay kusog ang signal, uguman pa ang mga una-una. Ingana, pero ikaw lang gihapon ang mopili sa imong gusto nga imong pasakupan base sa imong nasabtan. Palapit John. Kani po nga Bible, Pastor, no, atong nabatayan nga ilahi siya. So, unsa ba imong knowledge po ani mahitungod kung diskutan tag history, Pastor? Kaning Bible nga managlahi man ang version, labi na kung managlahi pod nga religion. Actually, dili malikayan nga managlahi gyud ang bersyon. Nga naman, daghan naman tag pinulungan. Di sad mahimo nga ang Biblia sa Hebrew ipabasa nimo dinhi sa Pilipinas. Di sad mahimo nga ang Biblia nga Griego ipabasa nimo dito sa Amerika. So aduna gyud translation. Kung adunay translation igsoon, managlahi gina. Na King James Version, na New King James Version, na New International Version, na Revised Standard Version, na Contemporary Bible, na dagan. So, ingani, dili siya ingon na nga lagyo. Lahi-lahi ang gigamit nga mga pinulungan kay ang inspirado kadtong original. Ang nag-translate, dili inspirado. Na ay mga slight nga mga interpretation sa one. Pero, dili man ta magkabalaka tungod kay naaman ang Hebrew, naasad ang Grego. Kung ang adunay usa ka translator, masayop siya sa translation, pwede mo balik ka sa Hebrew, pwede ka mo balik sa Grego. Ang Seventh-day Adventist Igsoon, gidawat na mo ang tanan nga Bible, unsa man nga mga version. Apan kung adunay teksto nga angay konsiderahan
nga gikalibgan sa usa ka tawo ang Seventh-day Adventist sa iyang paagi, gamitan na siya og grammatical principle. Ang grammatical principle igsoon iagi na balik dito sa original nga pinulungan, kung Old Testament man na basahon sa Hebrew, New Testament man na basahon sa Griego, og unsa ang iyang kahulugan kay ang tao makakamitar og mistik usahay sa gitawag natog kahulugan. O gumanya na igsoon, ang Seventh-day Adventist usab mogamit og gitawag natog historical principle. Nga diin, unsa man ang available nga mga history, balik niya na nga mga panahona aron madungagan ang imong talantip sa pagsabot sa balaang nga kasulatan. Ang Seventh-day Adventist usab nag-consider sa gitawag nato og literary principle. I-consider sa Adventist kung unsa na siya nga klase nga figure of speech. Simile ba na siya? Personification ba na siya? O unsa ba? Parable ba na siya? Labi na din sa Revelation, pero tindaghana sa mga symbolic diri. So ang Seventh-day Adventist, wala magpadali-dali sa iyang interpretation. Mamanggani nga ang prinsipyo sa pangutana, Pastor, muingon nga tubagon ang imong mga pangutana, mahitungod sa imong pangutana sa 28 beliefs of Seventh-day Adventist, pinaagi sa mabasa o pagpasabot sa Biblia. Okay, 5 minutes na nabilin, Exxon. Next question. Kay kanipod siya pastor no nga daghan man mo claim nga ang kani sila daw kuno ang religion nga mo'y tinuray nga makaluwas sa kaning katapusan kaning balik lugar sa judgment day. So naabagyod kani pastor naabagyod religion nga like usa ka religion nga mao lamang ato ang angay nga sudlan aron kay sure nga dito ta maluwas. Actually walay doktrina, walay pagtulunan ng Seventh-day Adventist nga nag-ingon nga ang pagpasakop sa usa ka simbahan makaluwas. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist mo ni, nga ang kaluwasan diha lamang kang Jesus Christ wala nay lain. Buhat 4:12, Episo 2:8, mismo imong binuhatan, dili na siya pwede. Pero human ikaw nga naluwas, na may iglesia or simbahan si Kristo, didto ka magpasakop. For example, ang mga apostoles, sa dihang nag-Bible study sila, og ilang gi-introduce si Jesus Christ, nga mao lamang ang makaluwas, og sa diha nga nagpabautismo kana sila, asa man na sila ibutang, kung walay iglesia nga nahitabo. Kung imong tanawon igsuon ang Biblia, gidugang sila sa iglesia. Meaning to say, adunay iglesia nga gitukod si Kristo nga diin kadtong nga bautismuhan didto na sila ipasakop. Mamanggani si Kristo nagingon sa Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro og niining bato, which means Jesus Christ, pagatukoron ko ang akong iglesia, meaning to say mga tinuwag. O ang ganghaan sa kamatayon, dili makabuntog kaniya, kay sukad kaniya itong hangtod karon na ay mga katawhan sa Dios nga nagbantay sa sugo sa Dios, nga walay bugto, walay puas, nga gikan sa panahong Kristo, hangtod karon na ay mga grupos tao nga nagbantay sa adlong igpapahulay. So, importante gihapon ang iglesia, dili kay siya mo'y muluwas, dili si Kristo, importante siya in the sense, kay siya ang depositories sa kamatuoran, o siya usab ang mag-nurture sa mga tao ngadto sa pagkabinalaan. Last question, Exxon, before tamuin, kay gamay na kay itong panahon. Wala na? Wala na. Salamat kay pastor. Okay, daghang salamat, Exxon, sa imong pagpanawag.